Hello guys! Padong day Miss Mayor sa kuan guys. Munisipyo sa Alicia kay magtanaw ko sa among hang national ID og naa na ba? Ang imo yor. Tanaw ko na si Sisang. Tanaw na ng hampuong bako dadto. Baklay ra mi kay kani lagi wa patay. Karumata. Wait, kamo Renzo. Miss Mayor ka ba niya? Ato sa kasi pajon sa ko na rin ang kayawanan. Skalan pa ni oy. Murag nagkabaylo na lagi tarong kukuyor ba? Aran. Murag ag imo rang taasa nagaga. Iwa man ang bag. Ano ba? Okay pa na, okay gali ka tag ija. Kalan. Kalay. Insane. Nabali guro na, nabali. Sa ko do. Tawa yan na. Ano man di move on. Anong uwa na guys? Ning init na po to. sila kuwas-kuwan. Ning init na to ganina, ning uwa na pud. Practice pa tag baklay, bakay mo ko ta baklay. Sa daol. Pila ka dekada. Pila ka dekada. Pila ka anyo. Bisag way motor. Sa way motor. Wa ka baklay. Wa ka baklay. Nang mga Ngani ning mga gwapa ba? Sa ganahan. Mas gwapa jadis. Lies sa subirana. Kay sang Gladys. Hey Gladys. Hey Gladys. Hey Gladys. Naapod. Kalimot mo ko na doon. Ano sa ba? Naghapit-hapit ito kauyaban. Doon ra magnanggibuwad og humay dari guys kay gihipos na pod. Kadipo-dipo. Kadipo-dipo in taon sila kay gani hamang god init to ning buka nag-init. Sa padagag-dagag. Ano naman? Bitaw. Hindi karon ning uwan na pod. Mating gyud duwaan gid tayor. Bisong unsa. Nagbisong unsa na kami bisong asa sa miron. Magbisong asa sa amin sa kanilang buwak oh. Pero nas nice din ning duha. Actually si guys to pa sanitary ang gibilin kay gisugo si Mother Earth importante. Important, di ba yor? Tanteng butang. Importante butang. Di na man kinahanglan ingon. Basta kay importante. Mo nang Masalaod. madyo lang magnaatog ang national ID ron kay arong Huwag ako ay. Ha? Tapos. Di. Tagtagbantay. arong makita po tagod sa jigtukod sa jigahang naong dato sa hang sus gajud ang ID. Di naman ka ito ako maabot. Mingin mo katog ni ikaw day para sa kang nanay ba? Naabtan in taon mig uwan. Grabe kalsada. Katamna na naman nagtagod limbarok. Uwan init. Sada ka mang giagian na. Asa lang talaga ay. Bisong asa. Imo ri kaya ba kay power bank kawiri aron madali ta. Imo na kada ko'y kuan. Jacket. Ndug power bank. Gas ilalim. Aray ko. Ujang mayor guys. Ipis yun. Sigma hapakan si kuning mayor. Hapak, makahapak maputag litson ang jayor. Mo greet day ko happy birthday ni Ate Esther Burato Gara. Happy 50 birthday te. 50? Kapatay, happy 50 gold. 50 gold, happy golden year. Happy birthday te. I love you. Amping kanunay. Salamat sa imong pagkabuutan dari sa imuhang pag-umangkon nga si Aisa Burato. Tsa ganahan. Labi na sa hangbanghood nga si Mayor. Dalawa po nga wala bayrig utang. Among utang. Nakahinumdum pa ba ka te? Kaming manha mi unja te. Kami mo ha. Kaming manha. Dia pa mi diri nag-agis ka. Basakan, basak ba ni karsada? Ani ba ni? Nag-training mi. For army. Tangkas yung friend. Di pa man dayon ni Mau. Tapa malis unahan. Padong Miss Dental Clinic, guys. Dari mag-agis ka. Sapaan. Bitaw kalsada na bitaw ni guys pero wa pa na semento ba mo nang naing Papa naron. mo nang naing ani na kay pa man na semento dahil sig uwan ang kalsada na himong sapa. Yan ka pobreg mo nga kalsada sa Alicia. De oron tanis lungsod. Real talk mo na, real talk. Real talk sabi? Be,
Lisod pabalikon ang baha paingon sa bukid. Ayun sa karsada. Dito na Aragones Poblacion, daw adto na semento. Dapat semento na. Laliman kang di arag basak sa ubos, basak ni tukad na dari Dapat magbasak. Narag basak, Dito ka na dali ang magbasak. napibasak, di giteng ana. Pero salamat jud kong mayor kay Di na ni karsada pa sa akin ni sunod. Ug di din pa semento. salamat jud kong mayor kay giibanan jud ko ni Kailangan Ja. guys kala di pa semento. Kod na ko. Mulingkod na si Ja. Trono. Kay sunod ako nung pimubais. Lingkod og trono di ay. Hapit na jud me, kuwang na raman jud. Pag-antos. Ga. Kani ba murag bay? Simbahan ni igkaan sa barista. Igaw po. Padong na may uli guys. Gikan na mayor sa munisipyo. Anja kay wa pagamang national ID dadto kay ipawahi ko ning mga gwapa. Wow, palagi sa kanong mga subiranang dagway guys. Sa nagazid ni. Saan na naman ni nato? Kaya ngan kog mauna ba kani? Pau ayo. Pao kuno guys. Pao nga bagjang ka na. Nagigag lami. Poghad sos kato. Lami nga kato. Guys, dahil na Miss Mayor sabay guys. Miss Mayor, ikapo yung taon. Salamat sa pag-uban, Uy, Mayor. ano kong himisyo nga dako. Salamat sa pag-uban. I buy something for Tatay Ariston. Oops! Palit og mga cutex diha kay dahi ka bligjang ti reverse. Dapoy asiton. Arang dagka pagpila man ni asiton dang. Na, malagi pa na. Naalagi buslote na pud. Wala, tag 220. Gisimhot pangaliana. Ha? Mainom na, sunod sa leg. Mating ning isa ka dag 20. Kaya grabe, ate Onius yo. Kana puti na. Nagkapon na. Katong yor, atang gibuslutan nga ni yor ba? Lusintos ko no. Dilijas. Nagatubang naman. Hoy, tong nanay. Dara, marag suto din so. Wala ka. Kana mo na yung paliton. Uy, na. Busluto na. Mo kaninang paliton, gibuslutan na. Amo ni? Ingka kana mong gibuslutan. Kasi tao, paano ka nabayad na? Ato ana. Ala. Agbayad sa load, agbayad sa load. May balance 300. Agbayad sa load, aglod. 300. Branded. Lagi. Sige, gitin topic, aglod. Tagpila man ning abubi? Dapat. 60. Di ko nang pink kay po. Pink, tagaligtog. Pink, pagkati color. Katong puti ba, Mew? Mura man sa glue. Agree lang eh. Mau gihapos mayor kay mga muti. Laman naman sila man ang amo. Puti ko no, Mew. Dahil rin ay mga namin kulor ay. Naana na kakatsat-sat, Michael. Kukubog video ko para tos merkado. Jawar ba pa dyan? War ba dyan gito ba? Kay agang naong ipakita na dito maghubing. Nasama na, Pilipino. Kamu kano. Murag talag gindulman ko, no? Ay, hindi ko magpilam. Ay, isa doon kina. Mao na mo kalipos rag ija. Sa chat sa topic ko. Mo kalipos rag ija. Dara kay lamin kay di sa matangtang. Bisa mga muti ka. Diyan mahalo na, di pa na makarawat sa kuko. Grabe. Sa grabe dyan mo. Saga, pwede na ka dyan. Tinaw natin. Suki. Basta kung mamuti ka, imong ikoy-koy, di matangtang kay mahalo na. Promoday, segod may imim. Nga. Ag-ag. Pero bas, giganahan dyan ko sa asiton. Kay, Kanay pwede po na imo nun. Pwede na sa itin sa imo matangos. buwang maulig dyan. Oh, pwede ko no imnon. Ang labiya ko di ka sa dalera matangtang. Mao na itibog sa panyawan laliment. Basta ka rin mo sa. Isa naman ta. Madyo sila magtagsa tayo ron dit na mag-away. Ikaw, bahala ko si mo. Tama yung mga bayan. Kay ikaw. Iyat, tala na to. Kay iyat. Madyo sila magtagsa ta. Kay agaho na. Buslutan naman. Di ako na naman sao ni mo. Tabi-tabi iway. Nabuslot magkare. Di gaho. Agka na imo na. Imo na ron kasi nabot ah. Imo na. Never been touched. Idang, Tanang abubi. Dad anak tanang hurot palit. pakita grade. Never been touched. O di pa. Hama imo da re. Yor. Kuta magaling isa. Karis sa wala kayo. Hay Ariston. Mo naman nagkatunay ko lang tanan na yun. Napag ko na karis yor. Hala lami ning color. 20 ra kang. Pero maging nanay dang. Manto ka nanay.
Pinaay mo na si Zagblue. Arasin pwedeng naghahanap ka, Adjo. Di din ni matangtang. Pwede ba? Na, dali ara katangtang sa Cute. Q6. Naghana ka na kay. Kada adlaw magkamukuskus. Di di na. Hilo lang. Dilagyan mo sila og diog na ikuan. Sila ako ibutang sa abuhan. Ano ka madi ay? Ato di mo naman sa abo ibutang. Bago din yung bay. Wala ibutang sa abo. Nama. Ingon na sa pajag ni Jayor. Na ugdaw. Yung saan? Kari hilo. Green lagi Kari ito, hilo. Ada budlaw mana ada guna gelo. Kari ana. Apo. Balasya. Ba't na ipagsasabor sa Sapa. Sige, iha pagkain ni mo. Yor. Di mo ni madaan 30 rin. Agay te. Pati sa nimba? Wala ko'y puhunan. Maginansin ako. Pura man yung list pa ni mo. Siguro tayo size na ng buhok. Ang puhunan. Ganyan sa na ada. Kung ano gali, 4. Ah, 60 din eh. Patapara ko na. Mali. Asa? Mga naligi mo? Yeah guys. Ligayan mo palit guys ha. Way labot ni buhat guys. Kay owner naman eh. Kanina yung text. Ato yung sarang ginambuhat. Nasa Oh, buwag. Kaya basta gusto mo palit na rin karang lami. Alam ba dyan yung pagkasito na tang-tang di pati kuko. Palit na mo. Grabe mo purumot. Pero kare, ganahan dyan ko na ni. Ako na, ibig mo tala ko na yung... Kaning abubi. Ah, abubi ba ni? Sa ibubi. Babi. Babi na. Abubi yun no? Mo na ganahan na mong mayor. Abubi. Alam mo Mas. lagi sa mula. Tor na lungsod at babi. Oh, ganahan ko diha. Pila man na salin sa babi. Hala, 60 ko lang usa. Yung madaghan dyan sa tag-ija. 30. 5. Di kay. Ang kaning pila maning Areston. 45 na. Ha? 45. Pura mag... Dos na pagkita na, naka-43 dan. Parang luho dyan do. So, dahil pa imo dang. Mating dahil dyan. Galing ilan magnegosyo. Hang dyan yor. Hot dan naman dyan dita nagpalit yor. Hot dila man ka box. Kani maada pa ni yor. Kaya mo pa ni. Ay, nalalan mo sa maray. Batsing ko na. Ah, ba't 5 rin eh. Diyan kay one matay kukuha ka pa ka Di, na. gwapo rin. Kukuhaan. Gwapo rin nga. Diyan ko na eh. May pa ng brown. Ikaw na, di ba ka mukha cutex na eh. Sabi tong pink pink. Laro tong pink. Salamat dahil. Dira. Laban dyan ang spaghetti. Kani. Hala. Blue. Dirag na ang kagawa. Kita mo sa Nan awag ko. Wow. Ato sa lagi. Napag ka. Di magkita ka hilaptan mga krao. Hagbay ka dyan nagahagmurot na namang gahi na namang paggawas na ko sa ahag. Kaya di ka mo expire ka 2025 pa mo expire. May pag-isa ha. Tingorot. Ikaw rin talaga injo ba? Hanap na i-display. Puti. Puti dyan kwarta. Di ba na yun? Pila man yung 60. Tulog ka 60. Di. 180. Bam. Gari, bayad na. Awa pa pod. 180 o 220 mo ko. Ay, 180 naman yung tulo. Oo, 6 times 3. 80. Pwede sa bro, 60. 180. Tulog ka 16 za. Nakuha. Tulog ka 16 za. Duha ka. 180. Tusa ka 45. 200 na eh. 220 na din eh. 400 na. Nothing. 400 na ni. Tiyaw. Hindi po po na ganyan magigawatan. Agad charge. Upload 99. Plus 99 loan 50. 149. Utang nito na ho. Anga mo. Aga kay 55 man. Buwan Ay, di kita pa na. itong izay. 99 plus 5. No, 104. 105. 104. Si pa. 105. 100 peso. Da. 104. Plus Mas kay karang cutex bayrara. Spaghetti ko na. Haniman. Ay, mag-lista na ko. Isa na luda na ito nag-Francis isa. 200. Kapatid. Pila kami yor. Taga meron pag-isa na kanapod. Para makuha pa na yung mamisudod tulog ang tiraguan. Napayang wadaan. At sa ka-expire to kung mga padpad to kuko. Napadpad nga ako magaling panubo. Okay, di ana guys, nagkaana magkanaghan. Kay di ana pina ipon bag-o ka purame. Lagmi man lagi pagka purame. Halakatan! Banha Ani na sila bay ang presyo dang. Agon sa. Akatong karis kaya gabalik zaman ng zag. 25 na may kuha ni dan zada pa 35 ra to. Aw, mating kaltasag 5. Di aram day 45. Halatan! Puro sila
Hoy, 35 na to dang. Arap ka palabi pa kasi mong gibati. Mating ka dyan, dang. May batasan. May batasan dyan. Ah, wala man kami si Mayor. Yan ang babi tag 60. Ano naman ba yan, te? Kanita na rin. Gana. Dagi dyan ang kuan. Gana na yung substance. Bangan pagaling sila rin? Kasi tayo ba tagsunang kayo hindi maupan. Kaya upasagad kasi mong naong mga Kato na close yung na. Nag-plus light man kayor. Ay, Greener. Grindir. Garnier. Agkinis naman na kitawag og Maxi Pill. Oh. Malami pa ito na nito eh. Lami daan. Lami pero di wala pag-asa. O mga mote, pagod dyan. Pagdo sa kay ko agresibo kay hindi sa maglintong kay. Anong prada mo natin? Okay, dyan tag 35 ragi mong 45. Laliman ka? Marami! Ay, sinalios na pinili mo. Oh, Maxi Pill. Time taro na. Oh. Bera kita dari may daot hinunti. Tara daot na daan. Ay, madaot. Mismo na yung order kay mo na yung gamit sa naong kay masunog. Wala na dalawan. Time taro lagi. Huwag tulos lungsod pa kasi mo. 35. Cara ka, dang. Anahan ni Pusan kay pildi na ko na ni. Nasa kada kay mga sasi wa pa mapakita. Hala na pisasi, dang. Kaning sasi. Napisa ko na rin ako. Rang lood sa kijak in town, guys. Kitaguan na yung tawag kijak eh. Wala na pun. Kapildi na Kana, dang. Lamig color na, yor. Asakan. Kana, Pink. Yan na pink. Pula na. Buta. Ah, nalabi! Butaw. Nabuta, kimong kalimutaw. Pink. Lagi pero. Biya na palitan. Ni purple tay. Bida. Purple lagi na. Oh, kare. Ang mo rin. Hala, nari. Tang na isa. Kana, lamay dyan na. Kare, hobi. Kanan man dyan lami. Wala man ikaw. Halo, manit po sasi. Pero kari dyan ganahan, yor. Kurang eh. Ay, salaon. Nakauna kong balansi di. Maka, salaod. Ah, itong purple. Ang mayon. Pink? Purple na. Purple. Iiwan sa tiki. Di wala itong. Ti lagi ti. Lagi mo. Wa nas mayon. Ala. Diyan. Di, purple siya. Ha? Purple. Pink na may gaswat. Di kag purple, di popoy. Lagi. Ay na nga. Kasi daw rin mo kumpra. Kapat naman kakapit. Oh. Dawa na kumpleto. Ay, dalaga ang bubi. Panawag ang bubi. Diba? Sos, maglibat-libat sila yung mata. Oh, ang bubi. Lahi, pas ka tere. Kaya na ako kikanahan din yung colors ang bubi. Red. Kuya, 35 ang kuwang dari ha. Grabe itong red ah. Wala mga negosyante. More than may Chinese. Sa pink na. Kumbatik pili yor. Kana dyan di matagukan yor. Kana di tagok ba yor? Mo ni resulta nga nakaubay mig Chinese na negosyante na pud mi. This is a Hala, da Jera. Kana dang. Blue na dang. Ang baluan. Di pwede baluan. Ako ni. Abi dang. O gusto ka palita. Hello. Blue ni? Aw naman, pariharam siguro dari dang. Oh, nabi. Kay balit. Ayaw. Ako ganyan kurok no. Palita. Palita. Dang, ang bailoan dang. Ha. Dari. Ay, ako mo na. Pwede pala. Oh, ini batang no exchange. Gajud. Ko na lagi. Alam, lami. Tanawa. Dalian.